Hello mga binati o minahal kong matalunon. Okay? Ang ato ang Matalom Boulevard nagsugod na po og pagtambak. Nga naman mas palapdan sa atong administrasyon headed by sa atong abtik nga Mayor Eric S. Pahulio og mga konsehalis sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay guys, mauni aga tong tambakan niya kutob ni sa barangay hall sa San Pedro nga daan kung diin palapdan ang ato ang Matalom Boulevard. Okay mo ni guys, ang atong gym sa ato ang Matalom Boulevard i-held ang mga event niya tani mauni ang pag itambak or pagsugod sa pagpalapad sa ato ang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mo ni guys. Auto nga portion mautoy one niya. Ako mang hinaot nga mas mudako pa or mas mula pataas pa ni padungad to sa one. Magtina mga juta kanunay aron daghantang mahimo nga mga proyekto para sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, manig area kung diin magtambak na og sugod. Undot na ni guys kay nangatay gym. Pagahimuon dito sa ato ang Matalom Boulevard. Okay. Ni nagsugod na guys og pagtambak sa mga kwan. Guys palapdan pa ang ato ang Matalom Boulevard. Mas mudako unya, mas munindot o butangan pag mga tindahan ni guys. Okay, mo ni ato ang gym sa sa barangay San Pedro ni Nabutang sa pagpaningkamot sa pagpakuan sa ato ang barangay captain si barangay captain Natividad Lumas o inubanan sa atong Mayor Eric S. Pahulio nga naningkamot pod nga mahimutang ni nga area ang atong gym nga hinatag ni Gobernador Dominic Petilla. Okay. Mo ni ato ang kan guys itong Matalom Boulevard dunya mo taas pa ni kini guys. Magpadayon pa ni pagtambak aron mas motaas unya mulapad pa ang ato ang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Okay, iko live diri sa Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay Matalom nun aron aduna patay daghan nga mahimo nga programa alang sa kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa atong lungsod. Today is Wednesday, September 28, 2022. Mao ni update sa atong Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom.